Aday meeting ang mga gwapo karong June 30 atong meeting. Inaot ko na mo tambong kay nung aging tuig wa jud mi tambong. Gamay ra kayo manang giusab na kong meeting karon ng June 30. To aging tuig magod 2022. Wa mi tambong kay gamay ra mi gwapo di ay. Inaot ko nga naamo na inyong presensya kay pastil lang kayo. Daghan na makay mga banner na gipangkuan. Pamiyaga sawa. Tumitingon kay murag na mao. Paliho kong share sa itong mga membro para makabalo. Kamuray bahalag share ra kay busy ko. O kita-kita na lang. June 30, ayaw kalimot. Ibutang sa inyong kalendar. June 30. June 30. Meeting ta sa mga gwapo. Ayaw mo kalimot. Mag-meeting ta mga gwapo. Panawagan sa tong founder nga pinakagwapo ha, nga nagtago sa alias nga Tahuman, nga karong June 30, karong bulana June 30, ang atong meeting mao na tong grand reunion na to ng mga gwapo. Grand reunion na to ng mga gwapo. Ang atong binyo sa MUA Arena Manila, mao na atong binyo sa reunion na itong mga gwapo ha. Mga gwapo, kinahanglan makatambong yun mo sa meeting sa mga gwapo. Kahit basig laglagon mo sa itong founder. Basig laglagon mo sa itong founder. Ha? Kinahanglan ang makatambong sa meeting, magdala og picture 4x4 og naay side view kay narabay gwapo ra sa tubangan. Gwapo ra sa tubangan o. Pareha na ko magtakilid. Gwapo gyapon. Narabay gwapo sa tubangan ra og magtakilid. Pangit. Ay, disqualified ning una dili na pwede. Gago. Kinahanglan makatambong sa meeting jud ha. Magdala jud ID ako. Certified naman jud ko nga gwapo. Oh. Paano masabi? Awan niyo, kaya na naman ko yung ID na naman ko yung ID. O pirmado ni sa atong dating Pangulong Duterte. Dahil pirma. Pirmado. Certified na dyan ko nga gwapo. Bisang asa ko maadto. LTO, NBI, Pulis, Sundalo, Arsog, RMG, tanang region. Walay harang. Basta ipakita lang nyo yung ID nga certified, gwapo ka. Ano ba? Basta ipakita yung ID nga certified, gwapo ka. Wala giniharang. Ano ba o? Parehan ako, gwapo o. Klaro mo kayo. Certified na kayo ko. Tawa. Uy, hapit ako malimtan. Sa Cagayan tamanok ka na, magbarko ta ng panahuna. Ayaw mo kabalaka, kay kanang panahuna, ako na nagkonsulta daan sa Pag-asa. Walay bagyo ng panahuna. Safety tang mga gwapo ana. Safety kay tana. Safety kay tang mga gwapo. O kaning atong grand reunion na tong mga gwapo, pirmado yun na sa atong dating Pangulong Duterte. Ha? Na katong magdala og picture. Pagdalagin mo siguro picture nyo 4x8 kay nagpaabot na to dito si Vince Pilar. Vince Pilar mo na itighimo og ID na tong mga certified nga gwapo kay kato siya certified naman punto siya nga gwapo. Kinahanglan jud ha. Ayun kalimot mga gwapo. Ayun mo kalimot. Ayun mo kalimot mga gwapo ha. Oh, kato lang. The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.